Walay unda nga pagkatod sa serbisyo sosyal, medikal ug uban pa ngadto sa mga pobreng katawhan sa lalawigan sa Davao de Oro. Baguhay pa lamang gidunol sa probinsya ngadto sa mga taga-barangay Kamanlangan, New Bataan ang libreng medical services sama sa electrocardiogram kun ECG, ultrasound, medical check-up, dental services, minor operations, singon man animal vaccination, tuli, gupit, tambal, libreng seedlings, PhilHealth profiling, PSA services, food packs ug daghan pang uban nga klase sa mga asistensya. Ang nasoing barangay usa kanito sa gikonsidera nga conflict-affected barangay. Apan sa pagkakaroon, nakalingkawas na gikan sa kamot sa rebelding New People's Army. Sa pikas bahin 50 ka mga family o shelter kits gikan sa Office of Civil Defense gipangapud-apud ngadto sa mga internally displaced persons or individuals. Nakadawat sa personal hygiene kit, sleeping kit, kitchenwares o dinnerwares ang mga taga-barangay Tandit, Barangay Palok, New Manay sa Maragusan ug Barangay Kamanlangan sa New Bataan. Kinsa nga mga Pinoy-anan either partially or totally damaged. Ikan din sa lalawigan sa Davao de Oro alang sa Newsline Philippines, June Duterte, stay safe.